Kaduha kahigayon nga nag-landfall ang Bagyong Egay nga padayong gikusokuso sa Luzon. Matod sa PAGASA, una kini nga niigo sa Fuga Island ug ikaduha sa Dalupiri Island nga parehong anaa sa Apari, Cagayan. Signal number 4 sa northern portion sa Cagayan, Babuyan Islands, northern portion sa Apayao ug northern portion sa Ilocos Norte. Signal number 3 usab sa Batanes, Cagayan ug Apayao, northern portion sa Kalinga, northern portion sa Abra, parte sa Ilocos Norte ug northern portion sa Ilocos Sur. Signal number 2 usab sa Isabela, kabahin sa Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, parte sa Abra ug Ilocos Sur, La Union ug northern ug western portion sa Pangasinan. Signal number 1 sa Aurora, Quirino, Nueva Vizcaya, parte sa Pangasinan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Zambales, Bataan, Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna, northern portion sa Batangas, northern ug central portion sa Quezon, Pulilio Island ug northern portion sa Camarines Norte. Katapusang nasigpatan ang mata sa Bagyong Egay sa coastal water sa Kalayan sa Cagayan. Matod sa PAGASA, padayon ang pagpahilayo niini sa nasod ug posibleng mugawa sa Philippine Area of Responsibility ugma sa buntag. Base sa datos sa Metro Weather, kasarangan ug hinay nga pag-uwan ang masinati sa Samar ug Leyte ingon man sa Cebu. Mumenos usab ang mga pag-uwan sa gabii. Uwanon usab ang uban pang lugar sa nasod ilabi na sa tibok Luzon.